Ni ay nindot nga modelo sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo o sa paghimo sa mga maayong desisyon sa kinabuhi. Niya sa atong ebanghelyo ni ay mga tulo ka klases tao dinhi kadtong general public, naasay mga kobradors buhis, naasay mga sundalo. Ang komo nilang gibuhat, nangutana sila unsay among buhaton. Unsa may among buhaton? Ang ilang gipangutana mao si Juan nga maoy representative sa Ginoo niadtong panahona. Kamao ba mong mangutana sa Ginoo? Lord, unsa may akong buhaton? Nakasuway na mo ana? Kasagaran nato mangutana basta nanay problema, maputos nas utang. Lord, unsaon ako pagbayad ang utang? Nga naputos naman kus utang. Pero di gyud mangutana, Lord, unsay akong buhaton? Mangutang o mangayo? Ana ba? Nasay uban inig kamabdos na, una pa maproblema. Kay wa pa lagi kasal, estudyante pa. Ginoo in taon, unsa may akong buhaton nga namabdos man ko. Pero katong pagtinukhangay nila, wag yun mangutana, unsa man Lord, maghinikapay o magtinanaway. Ana unta ba mangutana? Mausad ang pare, no? Og mabdos na. Una pa maingon, Ginoo in taon, tabangi ko, maluwas ko aning problemaha. Pero katong pagsige niya dito, kuyog-kuyog atong bayana, wag yun moingon nga, pare man ko Lord, kinsa may akong kuyugan, kini o ang madre. Ana unta ba? Mangutana. Mangutana untag tinarong ba? Bisan ka mong mga bana. Makahilabot naglaing babay, labi na gyud og ang nahilabtan nga babay na apagyoy AIDS or na ay sexually transmitted disease. Unya nagkasakit na, una pa mangutana, Ginoo in taon, unsa may akong buhaton ani nga namabdos na maning bayhana, unsaon ako pagsulti sa akong asawa. Ana naman sa kamangutanang nagkaproblema na ka, kadto untang paghimo ginimog desisyon, pangutana daan, Lord, unsa may akong buhaton, mangabit o mahimong faithful sa akong asawa. Ana, gikono, lingi ana imong tupad. Lingi abang, ina, unsa kay akong buhaton. Pangutan na siya ba? Unsa kay akong buhaton? Sige na. Di ba moingon siya, ambot lang nimo. Kaya wa man na siya kibaw sa imong kinabuhi. So ayaw pangutana dihaan ang mga tao. Kay kana mga tao limited kay nagkahibawan. Wa na sila kahibaw sa past, present, and future. Kinsa may nahibaw sa past, present, and future? Ang Ginoo ug ang mga tao nga gitagaan sa Ginoo ni anang maong gasa, sama ni Juan nga magbubunyag, sama sa mga propeta. Kami sang mga pare, naasad mi anay gamayng gasa. Una, kung doon na gani mo yung mga decisions kinabuhi, niya labi magtimbang-timbang kag maayo bag dautan, pangutanas pare. Ang saman pader, padak-an ako ning karsada sa among silingan o akong pagamyan kay yuta pabiana nako hangtod sa taliwaan ng ilang agianan. Sama na ako nang daginutog koral o iatras pagid nakong koral kay kuwang pamani sa sukod ang among agianan. Ana ba? Niya ako'y mutudlo ninyo. Sakto na dili. O pangutana. Ang sawan pader, kining akong bana na tintal naman is babay, buwagan o akong unungan. Ana, pangutanas pare. May kay may mutubag ana. Ana, mangutana kas imong ginikanan. Ingnon kas imong ginikanan, buwagin ang panuwayng dako. Di na ron uso ang magpakamartir. Ana, pangita og tarong nga bana, makakita pa ka, paili nag-annulment dito. Ana, mo na ilang ipangsulti. Pero ari ka mangutanas pare, ingnon dayon ko pare, unsa may inyong kasabutan pagsugod aning inyong kasal.
Hilig man kay na ang Ginoo ana mangutana unsa may sinugdanan. Katubit ang gipangutana siya, Lord, pwede ba maka-divorce ang laki, ang bana, ngadto siyang asawa? Kay si Moises ra ba, nagsuwat man nga pwede siya musulat ang laki, niya buwagan dayon niya iyang asawa. Ang pagtubag ni Jesus, ningon siya, unsa man ang gibuhat sa Ginoo sa sinugdanan. Hilig kay na ibalik sa sinugdanan. Parehara sa guna, mangutana na ko ron ang usa ka babae, Pader, pwede ra ko maglinaki? Kay maibog man ko og kaning babae, pwede ra ko maglinaki? Ako ding ingnon, pagkatao nimo, unsa may imong naong, laki, babae? Kaila mo og laki o babae, ini katao no? Di mo kaila? Kaila maging pari, kamo na no, di mo kaila? Kana jog inig katao, mo man ay sinugdanan god. Pagkatao gini mo, unsa man ka, laki, babae. Mao na imong i-maintain. Kay kanang uban dihang nang hitabo, nga mura kag maibog kag babae, nya bisag babae ka, laki ka, maibog ka sa imong isig ka laki, gitawag lang na sila mga accidents. Aksidente ba? Tungod sa influensya sa imong palibot. Aksidente na, dili na siya esensyal, dili na siya mahinungdanon. Lumalabay ra na, kasagaran ana, pareha ng imong naong, aksidente ra na nga mo nay naong nimo. Kay na-influensya ka ng gahimo nimo, dili, nagpagawas nimo. Ana, kani akong naong, aksidente ra ni. Pero ang kamatuoran aning naong nga, naong nis Ginoo, image and likeness of God. Mao na siya. Sige, lingi ako sabi imong tupad. Na unsa may mga aksidente nimo karon. Sige na. Unsa may mga aksidente nimo. Ana. Na dayon kani akong nabana aksidente ra gining panuhay dako man. Pero wa naman na, di naman na aksidente lagi na. Pero ikaw may nagdesisyon ana. Ikaw may nagdesisyon. Nagkasal man ka mo. Muna ang kanang magpatambag nako, Pader, unsaon ni nako akong bana or unsaon ni akong asawa. Ang una na akong pangutana, gikasal ba mo sa simbahan? Igingon, yes, Pader, gikasal mi. Nako, imo gina siyang dawaton. Mangulata man, Pader, hangtod ka mamatay. Kaya nga naman, wag mo ito'y saad ni mo pagkasal sa kasakit o sa kalipay. Gikasal man ka mo. O gikasal, sige. Puy ang inyong gihimong sinugdanan sa inyong panagtipon. Puy ug maunay gustos Ginoo mo na diri sa atong unang pagbasa hasta sa atong ikaduhang pagbasa ang kanunay gilitok dinhi, ayaw kahadlok Israel, ayaw kamog kabalaka, matod pa ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nga naman, anaa sa inyong taliwala ang Dios sa Israel, ang gamhanang Ginoo naas inyong taliwala. Anaa kaninyo si Kristo sa ningon, ayaw mo kahadlok gamayng panon, kay ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ayaw kahadlok, ayaw kahadlok. Nya unsa may nindot? Ang tubag sa Salmo. Unsa man itong tubag sa Salmo? Singgit kamo sa kalipay ug kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Mao na siya. Kanindot kun makaamgot nga naa day natong Ginoo. Bisan ang imong bana nangabit or ang imong asawa nakabit sa pare. Naa dihang Ginoo, naa ang Ginoo. Bisan ang imong anak misuyop, bisan ang imong anak tapulan kaayo, adik pagyud kay nang duwa sa computer, dako pagyud kay kaon, hugawan pagyud. Sige lang kahagbong bisag module hagbong lang yapon. Naa dihay Ginoo. Di ba? Nya karon unsa may atong buhaton kay naa may Ginoo. Amo nang pagpatudlo sa Ginoo, unsa may akong buhaton. Nabitang ano ibang mga desisyon din hiba sama atong kuanta gahimo tao kana naa dining tong di atas gawas ba katong
living rosary. Ana, uwan man to, uwan ka ito. Mutana ko sa Ginoo, Lord, unsa may buhaton na orange signal man ang lugar niya, sige mangyog uwan. Wa man mo tingog ang Ginoo. Wa siya mo tingog ba kung pangutana. Nya pagkataon-taoran, ako na lay nihatag niya kondisyon. Magmisa man kurong alas 11, Lord. Domingo man to. Magmisa man kurong alas 11. Ighuman ako misa, imo ganing ipakita ang adlaw, bisag hanap-hanap lang, anha misgawas maghimo sa living rosary. Dili gani adto mi sa gym San Vicente. Uy, pag humagmisa porti mangit-ngita. Ngit-ngit kayo. Anang dag-om jud kay ba? Nako, ato tas gym, dadanan ang atong tanang gamit. Asa i-install ang sounds pa der? Dito sa gym. Nya ni gawas din ko diri kay perti man tong daghanang linaw diha. Nako, kuan ni kana ganing kuhaan ning tubig dinhi kay kuyaw kani mga dapso ta ani. Ana ba? Uy, paghangad na ko sa langit, naa may adlaw nga hanap. Nako la, naay adlaw. Nako dinhi, balik dinhi. Gibalik diha perting basaa pa. O tanawa, di ba? Wa gyud giuwan. Nya dunay nisulti sa akong kasing-kasing bang sa mang orasan ako pauwanon. Inako bisag mga alas 8 lang, Lord. Kaya akong nahuna human na sad mi ana mga 7:45 human nami bahalag mo bunok ang uwan. Sus nadilatar magmaayo ang pag-install sa sounds kadto pag ilang decoration porti mang dugaya. Pastilan tunga-tunga pamas rosaryo alas 8 naman ning sugo dayon og uwan. Nako, Lord ayaw tawag pa uwan na ingon kang alas 8 mura mag naa say niingon ako ba ingon kang alas 8 nako diaron og uwan sus perting basaan ni porti ra bang gwapaha sa gihimong Maria dito nindot kay sinina nako kanaron mura gyud arog tigso ang naong anaron ana isa na ama mo yung mga payo nga gipamalit para nang pimag diha 50 na kabuk daghan pa man kay wa magamit gipahabwa sus pag-ablis mga payong murag mga uhong bagana nako nindot man sa tanaw nako sige Lord pauwan na lang pero naingon bitaw ko nako Lord extend kay na delete baya mi pwede 9:30 lang 9:30 pag sulti nako ana nawa dayon ang buhabo sa basta 9:30 ha nya paghuman ato sige na kong pasalamat salamat Ginoo nga imo kong gitubag bisan pag makasasala kay ko bisan pag daghan kay kog sala nya gipahinomduman ni ko sa Ginoo bitaw gabi kasahan sad ka ako bitaw sa anong inyo mo kung tutukan o kung sa isaan ako pagkagabi ato gatuo mo parehas inyo di oy lahi sa ning ako nako bitaw Lord sorry kayo nya salamat aniha bisag kuan kayo bisag makasasala kay mi otro sa nina nag-lead sa rosaryo mga sadaan sa kinastanan nako pero imo giming gipakita sa imong gahom og grasya ni agide ka present gide ka den ko nahimo ra gyud oy paghuman sa alas 9:30 nahuman na diha tanan wa gyud ni uwan nawa ang orange signal. Kaya ang Ginoo nagtan-aw na to siya, kamao man day kang musangpit, bisag daghan kag sa, kamao man day kang magpaubos, kay daghan kag sa. Ana, mao na diri niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ipakita sa tanan ang malumong kinaiya, hapit na mubalik ang Ginoo. Ayaw mo kabalaka kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Sige gitag pasalamat. No? Suway na ninyo, igulis inyo, salamat Ginoo, buhi pa ning akong bana. Galigid bas kahubog. Salamat na ginhawa pang panuwaing dako. Salamat. Itanaw nimo imong kwarta, usa na lang kagatos, napakay palitonong tambal, napakay bayaran ng suga, moabot og mga 5,000 imong gikinahanglan imong kwarta 100 pesos na lang unsa may una nimong isulti salamat Ginoo ni apakoy 100 ay pagsingon Lord asa man ko bangutang ayaw pasalamat na kay 100 aron imo nang ipalit og pagkaon mabusog na mo putlan din mo suga ay may imong gusto putlon imong kinabuhi o suga
Mas may pansuga eh. Ako, ni-graduate ko og high school o college, 1983 hangtod 87. Oy, ang akong suga, kandila. Nya ang akong sudan kasagaran, luya og asin, tunlob, anak, kit-kit gamay, igtubod sa laway, pasok sa kanon. So, dayon. Ang kanon pagi ato, katupang ginaling sa bato nga mais, numero 12, hait kaayo, ikabahaw, murag magisi ang imong tutunlan dire. Kinahanglang patuburon imong may imong laway. Ang luya, perti man ang mong patubod sa laway. Paslak dayon, kaon. Nya, so, akong suga, kandila. Sige kong pasalamat sa Ginoo nga makakita kong kandila, labi nagmato ko simbahan ay mga upos dito panglabay. Ako nang tigomon, kani usa ka adlaw na ni, makatuon ako ani. Wa may kuryente. Na inigkapaong sa nang mag-brown out, ang akong mga silingan mo siyagit. Hay, brown out! Ako, mulingi-lingir kung ano, siyagit man to sila. Ako kay bawag brown out. Nya inigsiga sad, malipay sad sila. Okay ra gyapon ko. Wa jud ko magkinahanglan na ng ingon ani, nang kuryente-kuryente, suga, wa oy. Pero ni graduate ko high school, nag-reunion mami gahapon sa park na reunion. Oy, ila kong sige congrats Father ha. Bright yung kakayo Father. Na kung ano man siya. Dias atong yearbook ay ikaw man di ito'y 5th honor. Ay nagisgote. Siya sige din nalang nihisgutan. Ikaw lang mo ini kuan karon ni viral. Ay man nagisgote. Sige slag pa picture nako mga naong ay katugong ako mga naibgan sa una bitaw. Nga wa jud ko kapanguyab kay mga gwapa ra kay sila. Uy gasige nang agbay-agbay nako pa picture mo di pa picture. Sige sa kong ingon sa kong una-una nganong karon pa man ni oy. Lingaw kayo eh. Ito mga pertika mga siga o mga beauty sa una kanay ni guys call na mga inana magsigilan taw tag laway panila patong laway kay manguyab ka nga naong nako perting luspara luy ag asin sa may makapagwapo ana nya ini katapos pag semana ikasabado domingo la pangarga gyud nay gunahon na laguna pakyaw ng gunahon para lang dunay gamayng sweld kanang suhol aron makuan kinsa gutay mo arang-arang anaong ana. Pero nakailan ba sa ko ginagbay so na makauyab-uyab man sa jud ko. Pero adto lagi atong nga dugmok-dugmok ba. Pero salamat sa Ginoo. Salamat. O tanawa karon. Gari koleksyon ko gabi dito sa Marigondon. Ang akong tok usa ka oras og tunga, ang pinicturay duham sad ka oras. Nako kapuya sa dani ay. Ang mo pa-picture baka na rabang mga youth may kugihan kay pa-picture. Sige pagsanding-sanding ganahan sa taong paring tiguang. Adi di mo ganahan sandig-sandigan. Makalipay na eh. Pero ayaw pagbutang o gunahuna nga malaw ay panagsalang. Pero mauna siya. Malipay ta pasalamat yun kay ang Ginoo mo hatag gina nato daghan kaysa ihatag nga grasya kaysa magsigitag reklamo magsigitag kahadlok magsigitag kasuko no sige manindog na ta mga malipayon.